Hello mga ka-DJ, kumusta kamong tanan? O karon atong sugdan ang laing sumpay ning atong sugilanon ikaupat o ikalimang adlaw karon. Sa mga asoy ni Kuya Guliat ang mata. O karon dito maglangan ato nang ipadayon ang ikalimang adlaw sa atong sugilanon. Mga asoy ni Kuya Guliat, og salamat kaninyo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw, mga ka-DJ, mga ka-listeners. Salamat kaayo. Masudlan og langaw ang inyong baba. Asuhin na ni Kuya Guliat. Sige, panglingkod mo paliog mga bata kay duna ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Guliat ninyo. Pareho mo, mao ni istorya ni adtong karaang panahon dunay agta nga usara ka buok ang mata. Bigo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag nimo. Unsa man yung hatag na kumigo? Akong ihatag nimo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuhod og nagamigo ang tangaw sorry mata o kang buutang bata. Og unya pag yun? Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Mga asoy ni Kuya Guliat. Ang butan na bata, malipay na gulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata, Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Guliat. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Ang butan na bata, malipay na gulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Hello mga bata! Kumusta ka mga nanoy? Adlaw karong Biyernes mga bata. Kumusta? Kumusta mo diha? Anya ugma, ana na kita silang Kapitan Nestor Maglasang. Salama, konsolasyon, magdrama tari ang bagong haon. Og sa pagkapit sa 25 adto ta sa ilang Kapitan Inis Candalio sa Tubod, Bitoon, Dumanhog. Magkita ta ninyo dina sa drama nga naguluhan bagong haon. Nya kini ubos pagdapit sa ato ang kapitan o sa iyahang mga konsyales. O kini pinaagi lang ni konsyal amay-amay kay siya magyutaw ni kontak nato dire. Mao nang salamat sa tanang mga barangay council diha sa Tubod, Bitoon, Dumanhog. Nahala mga bata makasama. Andi ang inasumpay sa kung asoy ninyo. Uy, sa mga tao ni former Kapitan Jun Ramos ang nagbuhat siyang Miguel Foliar Fertilizer o sa imuhang Mega Plus dinha kap. Nahala, andi ang sumpay sa kung asoy ninyo ni simnaw na nga naguluhan. Ang mata! Look, stocking! Otro ka! Pulos mo mga bagagnaong! Labaw na ng inyong inahan! Wa mo'y mga utang buot! Ah! Ayaw sa tigsama ana ang among mama, Carla! Ha? Sakpa ko ni mo! Animal ka pa na! Ay! Missy! Hilas ninyo! Sobra na ka mo masakit o sinultihan, Ate Susi! Unang nilagyan na ng pagsangpit ng mong atin ako! Ate Susi! Ate Susi! Dili ka mo ikunsa! Unsa man?
Mapay gusto ninyo nga magkalimtan na itang managsuon? Hoy! Shit mo! Samanay! Susi! John Lugisti! Mga anak kabit sa among papaal! Ayaw patang kagyawit, ha? Nga naman, dili ba ko tinuod? Pinakaslan lang ang imong inahan, apan sa wa pa mamatay ang among inahan, nahibaw ming gikabit na sa among amahan ang inyong inahan. Nan karon, malipayon ba mo? Nga nakapahimo sa sapi sa among papaal? Nga mo'y gigamit ninyo sa inyong kapretso? Ha? Mga pagkamugdaong! Igo na sa inyo pagpasakit ang sulti na mo! Apit ang ganyan mo mulampo sige bayad sa inyong tuition tungod sa kwarta ni Papaal. Sa kung nakita ganit ninyong doha, naanan og nagsalig na mo sa kwarta ni Papa aron mabuhi ug maharuhay ang kahimtang. Gusto na mo? Sobra na mo, ha? Isi, dali na. Mauli na ta. Dali na. Nesty, anak. Wa ka na sab ko na mukaon. Usa man may sakit ka ba? Nesty, tubag ako. Usay problema, ha? May gibati ka ba? O nahingawa ka lang ni Papa ni Mual? Dili na ta maghiskot ni Papa Alma. Dugay na siya may paway. Dili na ta maghiskot niya. Anak, gisultihan ko ni Kuya ni mo mismo sa dahita po ka kanina. Nagkatagbo ko nung sa imong ate Susie o Kuya Arnold. O nagpinasakitay mo ni ate ni mo. Sorry, Ma. Wala ko makapugong sa kong kagalingon. Sakit mo ko kayo manulti si Ate Susie. Hangtod karon, lain gihapon ang ilang pagtanaw nimo. Huwag gihapon mawa ang ilang hunahuna nimo nga babae ra ka ni Papa. Anak, pasagti na lang sila. Nahibaw kong sakit. Apan ipalapos na lang sa pikasdunggan ng ilang mga ipanulti. Ha? Wala tayo mahimo ko di na mausab ang ilang hunahuna bahin ako. Ang mahinong danon nga gimahal nato sa tinuuray si Papa ninyo, Al. Hangtod sa katapusan sa iyang kinabuhi. Ma! Sige na, kauna. Isod masakit ka. Dili na ayo. Labi na ka nag-eskwela ka pa. Kinahanglang basko ka. Dali na sa kusina, kauna. Patuon ni Mama, ha? Okay, Ma. Al, kumusta ka? Kanusa pa man mahitabo nga silang imong mga anak makasinapot. Ug muhunong na sa pagpasakit ug sulti sa imong mga anak ngadto nilang Junior ug Nesty. Kisakita na kaayo ko, mahal ko. Carla, mahal ko. Ang mga mata ni Al nga naasod sa garapon, ibabaw sa altar. Hinay miliho ka. Huwag iya kong kisambit. Ayaw kayo palabi sa gibati mong kaguol, Carla. Huwag ko'y laing kasultihan, kasumbungan. Gawas sagit ni mo, Al. Ayaw ka bala ka. Ako'y ipasalig din. Ako'y bahala sa tanan. Kung sa'y buot pong ipasabot, Al. Al? Al, utang buot pasabta ko. Ayaw na palayo. Gusto kong sultihan ko ni mo sa angay kong buhaton sa atong mga anak. Labi na nilang Susie ug Arnold. Sa angay kong buhaton. Anong mura mo kog? Ipang limbawtan din eh. Nang limbawat may ko. Sige, buti pasabutin ni pagsigig. Uwang sa iro. Ganina rin yung inuwang. O, ang hangin sab. Lahi ang hinuyuhoy. Murag doon ay buti pasabot. Kuya Arnold, tabang! Susi, gano'n ka? Susi, nito mo. Gano'n ka? Ha? Mura ka gikuyawan. Gano'n ka? Ha?
Nanay Binangga. O karon na yung sumpay sa akong asoy kaninyo. Nanahadlo ko. May debate ko sa akong kwarto ganina. Kung unsa man ganina, imura ng imagination. May pag-focus ni mong imong una-una sa atong plano. Mao na lang gabi yung unang atong gipaabot. Ha? Ug ayaw kong ingnang nalimot ka na sa atong plano. Limot ka? Tuod. Okay na. Makalakot. Gidaw ko sa hadlok daw. Abi na kog unsa na tong ako nabati. Husto ka, kuya. Angay lang nga mo focus ko aron matuman ang ato mga plano. Ang pag-angkon sa tanang nahibiling katigayonan ni Papa Al. Mount kinahanglang mapapa sa atong dan ang ikaduhang pamilya. Kana? Una. O diyan sa man, imo na bang nakontak? Biis ay, bangag sa ilong. Padoon ta, pero samang ni kalit magagsyagit na. Wa palibak eh. Mana, sila mo'y atat kayong mga kwarta. Niya, nanawag na. Hello? Hello, boss. Diyan may sinapit nga imong gingon. Biis ay. Bangag sa ilong. Okay, good kayo. Sugdi tayo ng atong gikasabutan, ha? Tulisa ug patiya ang inahan. Ug ang hamtong niyang mga anak nga nagpuyo din ng paya. Di man eh. Way ibilin sa ikaduhang pamilya. Apan ko'y daw, ha? Nahilabta ninyo ang among banghod, ha? Si Mian, ayaw biyan ninyo si Gilabte. Way laing bata sa ilang panimay. Siya lang, ayaw iapil sa pagpanulis o pagpatay ang bata na kasabot. Yes, boss. Makarla, papaday ka matog. Lawom na ba yung gabi, Nasty. Mura lagi, wa ka may mutang, ma. Nasa manday ka? Wa, anak. Ay, tuod ay mapa. May dapati ko kanina diha sa sud sa imong kwarto. Nga may gikasulti ka, samtang naghilak. Murag nagpakiluoy. Murag tunay gihangyo. Tugaan ni mis tinuod, ma. Imo bang ipakigsultihan ang akong picture ni Papa Al diha sud sa altar? O doon na tsukay kikasulti? Nesti panahon na nga sultihan tamos akong sekreto. Ha? Sikreto, ma? Tinuod nga nakigsulti ko sa litrato ni Papa ninyo. Apan tinuod nga magikasulti gid ko. Si Papa ninyo Al pinaaki sa iyang mga mata. Unsa? Dini si Papa Al, ma? Nakigsulti nimo? Ang iyang mga mata? Ang mga mata ni Papa Al? Gusto na rin oras na kayo sa bahay. Basta mauro to, ha? Tuliso na to og patyon ang nagpuyuan ng baya. Pandiliapin ang bata si Mian. Ilong sa bangag. Ariglada, boss. Sige, tara. Tungkab mo na natong bahay. Naon sa mga... Hindi ko makatok. Mura ko kikulbaan. Nga kusog magiangkupa sa kundukan. Magawas ka ba mainom kong tubig? Oh. Mura pa'y nagtikaw-tikaw sa sala. Kinsa man nun? Oh. Kinsa mo? Kinsa mo? Nganong... Nganong gikatag ninyo ang mga butang sa sala? Ilong sa bangag. Boss, ang babay. Mga tulisan mo? Tabang! May tulisan ka nakasuon sa bay! Tabang mo! Tabang mo! Oh. Sa bangag. Dali, sundot ang kwarto. O kwao na mga importanteng mabutang nga madara. Asya! Ang glabit. Boss, pulos manigipanglak ang mga drawers. Supay gamit sa itong mga hiraminta, ha? Hanggaw! Oo. Sira, pagdali. Kaya isunod ka mga bata. Okay. Ilong sa bangag. Oh, Wait, hala. Boss. Ha? Hala, may uyog. Mga mata.
Naas garapon. Misiga ang mga mata nga. Naas ay babaw sa altar. Papatay! Papatay! Medyo kasi nagtuyok ng palaban siya. Sugaling ko! Animal! Huwag kami lugar ha. Huwag kami dili yung lato nila. Ilong sa banga. Dali na! Pumiyata din. Tawaan mo na pita. Dali! Ay. Unsa na ilang sapa sa gawas? Makawas ko. Mangihi ko. Kay una kay kuda. Makarla, ikaw na nagtikaw-tikaw diha? Hala, Makarla! Kinuo ko, si Mama nasa sakog nagkadugo. Kuya Junjun, at Ernesty, tabang, si Mama! Ang butan na bata, malipay magdulag. Ang butan na bata, hinanay binangga. At ang ninyo mga bata, mga kasama supay sa kung aso ninyo ng simanahon na nga naguluhan. Ang mata, di lang sa mga aso ni Kuya Gulyat kinintanan dalit ka na to sa Armin Drama! Ni tatay mo tuma.